Siniboy, laay kasta na. Nagkuhan ko ganihan, nag-jogging ako. Nag-bike ako. 1 week tagapi ng quarantine. Pero oras sa hapon na, manasa ko kaon. Uhaw mo gano'n na sa miling buhat ko na niya. Boy! Uy, Che! Kita kang Giniboy, Che! Uy, Don! Giniboy! Datog ganyan, nagdatog sa akong pala. Rasa ka dyan ha, boy! Che, tawag ko ni mo, Che. Uy, Ton, nakamalay ka lagi. Che, managan ako ni mo. Buwa nga doon na ito magkita eh. Sus, dara ni Migo ng gwapo de. Uhaw kayo tanan, boy, na kay kalaga na gano'n, boy. Uhawa man. Timing kayo, nag-wood ka, ako'y tunik. Sakto eh, boy. Uhaw kayo tanan. Yasa man, nagibod ka de ha. Wood kayo, mapangita. Sundan nila yun. Bilbidir pa mga nila. Bilbidir pa, Jud. Nya, nakailahin mong lemon de ha. Kadiyot sa... na ako'y tinanom sa luyo. Taod-taod na ni. Oh, sakto kayo. Nanay vodka, nanay lemon ug lime. Tunik water din wala din naka. Kabantay ko nga na ako'y tonic water ato ba? Naro! Man ako kaon. Sa may buhato naman. Tagay ta. Tagay to? Sa may tagayon na to. Uy, Don! Giniboy, di ang tundam tog sa akong pala. Ito nakit. Rede. Magput ka tunik ta. Balik. Mo ba? Timing kayo, na ako'y wood ka dri. Ako'y tunik. Start. Kanidayo. Wood ka. Good ka ngit ngit. Sakto kayo na na ingredients. Okay dito. Wala ba day tunik water day na aka? Nya, na kay wood ka. To. Check. Na ni wood ka, na lemon, na lime, na ice. Unsay kuwang? Soda water, na kay soda water. Wala kaya ta. Bukat yung sudo water. Rabay.